butag mga amigo, harvest ko ang kamatis nga unom kapunuan di ana manggoy hinugpod. Ay na lang may kapalit tag kape ani. Harvest si manang gutay siyang tanom kamatis. Par vlog. Yan ang po hinog. Ay na lang ni harvest na gyud si manang gutay farm vlog si tanom sa kamatis. Basta magkugig yung tanog kamatis na agi maani makaharvest si binagma bisag narni kapunuan. Kalamas pus manang gutay ini. Ay, magkalamas na gyud si manang gutay ni. So, di pa nagbati, yan ang pwede kang kudlot. Ano at salon. Yan na may kamatis itong harvest. Wala po tayo nga lagbati kaya daghan ang kudlot. Pinahan po na itong siling atsal. Siling atsal mga bigo. Ato ning lapuan tuslo untog kinamos. Ay lagbate, kamatis. Ini libre gini ron.